Hello guys, good morning. Good morning sa tanan. Good morning Bohol, Philippines. For today's video, mag-grilled taog whole chicken for breakfast, lunch, o dinner. Dala na ni tanan guys. Okay, dako man. It's Sunday today. Bugat. Naluto naman sa ilaw. Itong tusok-tusok po ni guys, mawala ang sibo or maluto sa ilaw. Mawala. Sunday today guys. Pwede rin dala na ni tanan guys para panihapon, pamahaw, paniudto. Balihon na po ni pa. Balihon sa ni guys. Oh. Tara. Liki na. Tusok na po. Marinate na ni sa ilam guys. Daghan na siya ingredients sa ilam. Para ma-crispy. Atong tusok-tusokon, bawa ang sibo. Oh, crispy na. Oh, crispy. Crispy. Crispy ang result sa grilled whole chicken. Marta guys, thank you Lord sa mga grasya.